Hello! I'm back! Itawno ka ng murag. Taw-taw na jud ko wala ka-upload og videos for some reasons. Pero karon, akong paningkamutan nga consistent na ko in uploading videos, educational o entertainment videos. Pero sa dili pa ko mag-celebrate, magpasalamat ko sa ako, of course, ni God, na iyan akong gitugot nga makaabot ko 1,000 subscribers sa akong pamilya, sa akong husband-to-be na si Jason. Salamat kayo sa dili masukod nga suporta sa akong mga friends, sa akong mga kauban sa work, sa tanang mga ni-subscribe o ni-support sa akong channel. Daghan kayong salamat. O sa mga wala pa ni-subscribe, subscribe na mo. So, isip pa salamat. Kantahan ka mo, bisan o bilhin ko nindot o tingog. And then, ako i-invite nga guest, si Christian Bautista, ng James to Home ay. Hi, fans. Mana pa na nung fans. Ikaw o ako. Ingon sila para Imong moabot ra Busa. Ayaw, kabalaka. Kung moabot, ayaw na gyud, balibari ug ayaw. Naong talikdi, ang paglaum na nakit-an ko sa imong mga mata. Ang kahadlok ugaling, ikaw mawala pa. O karon, ania ka, dili ko masabtan. Ang gibati ko, andam ako, na ikaw na ang makauban ko sa kahangturan. Sa una pa, hangtod karon, ikaw ug ako. O karon na ako na siyang nakit-an ang gihatag sa Kahitas-an. Ug isaad ko